Lami gyud sa lollipop oy, lahi-lahi flavor, maibog gyud sila takloy ani. Naay pink, naay orange, naa pa juy violet. Pagkalami gyud ani, maibog gyud sila takloy ani. Di jud ko manghatag ani nila, ug nailaha di man sila manghatag. Dalo kayo bay, nangayo kong takloy, di manghatag. Karon ako day sila paibugon. Atuon ako. Asa di ka mo to, day? Adto ko palengke kay naa ko'y paliton. Diri ra ka ha. Dili maglaglag, kay maglaglag ka. Tusan yun ka. Grabe yun ni si Kuya ba? Stick to kayo. Ay si Bugotbot. Talagsa ra mga nita mo laag. Laag. Magunsa mo di kag palengke, day? Lagi kay paliton no. Sabay palito nimo. Palit ko og mga konsumo na to kay wala tay konsumo. Konsumo? Ikaw sir kag laag diri ha. Gani ka mga sa kuwag-kuwan gani baon day ko baon bi bago ka mo lakaw. Balon. Usa pa ba ng balon-balon ron? Ang importante natin makaon. Dalo jud kayo si Kuya bay. Sige mo, sige kag Bugotbot diha. Kay wala tay makaon dito. Sige na gud, Kuya. Dahil kay kagulo ba? Bantay na gay niguli nako. Maglaglaag gani ka. Dalo jud kayo. Sige na yan. Sige yan. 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 Di day mga tagbalong. Sige na gud, Kuya. Isa ra bitaw. Kuya? Kini jud si Kuya ba? Ni jud mga tagkwarta. Bala mo lang ako. Ulingaw bay, magani kay wala ko, wala ko'y klase bay kamo. Wala man pud mi klase kay guwapo man pud mi nahuman sa mga activities eskwelahan. Gani no laay gani kay no asa kaya sila takloy karog sila bubit no? Bisig na dito sa tambayanan na to, no. Gani. Tara. Hala! Sila ipod ba na oh? Wala ko sige bitaw. Tara doon na tatawa. Okay, klase tayo no. kayo. Sige, tara. Kanindot karon ni Dula, no? Gani no laay ka. Uy, kay! Uy, bubit! Bubit. Hello. Hello. Dula ka ninyo. Dula mo liyaon! Unsa ba ito dulaon? Maayo ka ninyo. Ali! Ato tang kiking, tara! Ah, wala man si Kiking mo eh. Unsa kaya to'y mga buhat bay? Ah, ani! Mga to ni Takloy! Ah, tayo na tara. Ay, naku, yung wala tay lingaw, oy. Wala kaon kaunon. Sini jud si Kuya ba? Di mga tagbalon bay. Hala, nagdagan-dagan lagi na sila. Hala, Takloy! Takloy! Wala mi lingaw, oy, no. Nakita mi nimo. Kato kay kanamo kay magdula no ta ninyo na nila. Wala ko na ko sila. Wala tayo may klase daay. Wala. Wala may klase, kay uma na may exam. Atik ninyo. Lagi. Lagi. Wala magdula na ta ninyo. Sabi na pang dilaon. Ikaw. Ito taglingaw gani. Laay gani kayo no. Ang nakuan, dahil ka na. Alam ko na. Naman. Kuan ta kaning mamintik taglanggam. Ayaw na, uy. Ay, dili lang na pangit man kayo na. Makagaba man na, bubit. Makagaba. Kalaman mo ana. Magtago-taguan na lang tayo. Sige, wala na. Wala mo ana, oy. Wala mo ana. Sige. Dili, dili, kuan ka, okay, kanang daghan yung kuan, taguanan. Sige, Asa kay si kuan di ay, Kiking? Ni si Kiking. Giadto na mo kanya siyang balay. Kami duang zamzam nakita na mo nagdulag panit. Ay, wala di ay si Kiking di ay. Lingaon ta kayo, pagdaghan ta. Pero sige lang, basin di ay makakita dito ang isa ka buok na kanang maoy maago, no? Ay sige sige takloy. Mangadto na lang ta sa ubos ta kay mangita ta pasindig na isa pud ka kauban dito no para malingaw ta no. Gani. Tara, tara. Tara na kay dulag tak balay. Alam ko'y bago nga candy. Maglaway ko sila takloy ani, pati daghan akong lollipop. Napa jud ko'y lollipop nga lain-lain og color, naay blue, violet, naay pink, naay orange. Nya napa jud ko'y kuan ube ang flavor. Ala, nakakanaglulipit ni Dunami, oy. No, nga kindi boy. Uy, bay, Walang ubi ang flavor Tay, ato nang panon bay, pagliyuan bay, atong hotdon bay. Takloy ako ng upi ha. Lagi, mga kaya na si Dunami. Ato nang ati atong libaton. Ay, sige, atong pabila na dula. Sige, ato ating-atikon. Dunami! Oy! Unsa na Junami? Unsa na imong gigunitan yun na milamihan, oy? Kulor-kulor, bay. Wala man. Dili magud ni makaon gud ba? Ni, bisag makaon gan, nakakita magani mi, no? Ay, Ulit na kay Diretso ka mga river opido. Ay, di ba ka papilo na mo, magtula mi ka ng tagutaguan mo. Wala na dito na sila. Di ba, favorite mo na tagutaguan doon na mi? Lagi na na siya, hindi man na siya mangatag Sige, dito to papilon kay dili man siya manghatag. Papila lang oy, papila lang. Nakain lagi mi papilon ka Awa na mo. manghatag nas jud na mi do, papilon ta na do, takloy. Ha? Magdula di magtago-taguan, papila ko be. Papilon ka na magtagutaguan, basta hatagan minimo og kindi. Sige, Oh. sa isa taniyo takloy no. Bisan ka ng orange lang oh, Ako kay kanang pink. Opi ako jud na. Ha? Basta isa-isa ra mo, linya mo. Kayo na, anak ko ang pink, atong pink, ako lollipop. Anak ko, opi, paborito na ko. Ya ka na isa ka kuan. Kana ko lang ko dito isang. Violet ako abi. Ako ang violet oh. Kanya ko, kami. Kayo dito, oh. Ano nakakuha? Ako ano lang itanan, okay. Kanang nakakaon, nabitaw ka, papilan man ka na mo. Sige, wala ko ni. Ambi na lang po ng sudlanan kay kami to ako pakaugero. Ah, gurot nila akong lollipop og kindi. Papila ko ninyo ha. Papilan, lagi ka na mo. Sige na, sikop na ta ninyo. Dali na, magsikop na. Sige, sige. Serious akong kamot. Kaya na, kay mura dili ko alam kubal ba na? Ala, Dili ko alam kay kubalo na na. Muapil ka, dili. Sige na lang oy. Sige na yun. Mahubay ang kamot. Ang sa man kamuti. Sige na, pag may yung sikop diyan, nakamuha na. Oh, sige, sige. Ah, masikopan na mo, yago ha. Sige. Sige na yun. Sikop! Oh! Oh, sige. Enjoy man po. Hoy, lakay ha! Basta kay kami naman po sunod. Sige na, ikaw na ago! Sige, tago na mo. Et bolaga, makatago na kayo. 1, 2, 3, 4. Manibatan ninyo! Sige, kada kita tag pagkaon. Tara, biyaan na to ni Jun na. 8, 9, 10. Dali kayo no, opi pa Ginoo. Kami kayo eh, tilaway kami. Dili ko. Dahil yung tingog ibasi makita ta ni Jun na mi. Ayun ba neto nyo? Nabay ta sa pikas barangay. May isang makita ang tatagot at pangitak barangay. Di kayo tumasuko si Juname. Bahala na. Lamit yung kinji nyo. Ano ka nila ipalit ba? Ano nyo? Nagurnis yung mami ba? Tingin ka kayo. Kalami, lami kayang grip bay. May gani Dok, kay. tinawad ako. Bahala ka. Padamak ni mo. Lami yan, natag plano no? Ay, sige ka Lipat si maplano to. Juname Ano bay. Apa sabi? Ay, sige ka maplano to. Ah, yes! Akloy, pipot, asa na mo? Grabe, hapon naman, alas 5 na, ganyan ako sa pinangita ba, wako kita. Obed, Samsam, pakita na mo. Duha na ko ka oras ba, sa panginangita ninyo. Ala, ayun na, uy, wala jud ko kabalot, boy. Hapon na kayo ba, wag yun ako sila nakitaan. Gihurot niya nila akong kindi, niya, di sila magpaago. Akloy, pakita na mo, Samsam, pipot. Takloy? Samsam? Wala gihapon bay. Juname. Kiking! Nagunsa di ka diri nga hapon naman kayo. Nangita ko nila Takloy oy. Ha? Anong gipangita man naman sila? Nagdula magunag tagwa-taguan doon. Niya ako'y ago. Na, sila Pipot, sila Takloy. Ipangita nimo na. Nangulay na sila oy. Ganina rang udto. Ha? Ah, di ka sana nila Takloy oy. Tika sana nila Takloy oy. Wala ko kabalos. Tikasan ko kayo.